diri ko sa akong pangutana mahitungod ani Bradsok aning larawan kay akong nahinumduman nga diha pa ko sa maong parokya Minglanilla gyud nga doon nami ka enkwentro nga usa ka Living Word of Christian. Ang ilaha Bradsok nga atog yung mapabarog nga ang kini daing larawan duha ka klase. Dunay Dios, doon na say balaan. Pero ang iyahang argumento Bradsok niingon siya ni-admitir sila nga duna gyud. Ingon siya granting na ipabuhat gyud sa to pa dulduol las tinuod. Pero ang iyang pangutana Bradsok, giunsa man kuno nato pagsiguro nga kanang larawan ron di Bayan Mercy ubang mga larawan sa mga santos nga gihimuan atog larawan mao bagyo na nga kadugay naman nato Hesus Kristo namatay niya kapila naman ta ka libo ka katuigan karon. Mao na akong pangutana Bradsok, giunsa man kuno nato kasiguro bata nga ang kanang yung gibuhatan natong larawan mao bagyo na palihog ko Bradsok. Salamat kay Brad Edwin Paraguso. Nalipay sa ta kay ngimong hikalam, i-admitir nga doon duha ka klase nga larawan, images or mga imahen o ribulto. Kadtong nga Dios o kadtong sagradong larawan, nga na sa Grego icons. Unya, lagi atong mabasa sa kasulatan nga ang inuugyon mo ay nagsubay sa panginahanglan sa tao. Kinahanglan tag kay doon natay mata, dunggan, ilong, baba, panit nga gihikap doon natay 5 ka pamatyag. Yaw, bisan unsang musuod sa atong kalagnong sa labutan, buwagi gyud sa atong mga pamatyag. Pinagi ba sa atong makita o pinagi ba sa atong madungog. Muna na sa Biblia, ang pagtuo na ikan sa pagpatalingog o pagpamati sa mga pulong sa Dios. Pasa na sa Suwat San Pablo sa Roma, taga Roma, Uluhan J, Studling 15-17. So, muna nga kinanglan ang atong pagtuo, timplahan yun si grasya, anong ka na makapalabalaan na to. Kunya, ang larawan doon na duha da picture ang paghulma sa kaamguhan, pagkaamgid sa gilarawanan. Yang usang emblem, kanang mga ngalan natong emblem sa ngalan mga butang nga nagasimbolo sa gipahanungdan nga tao. O palitan ng cross. Emblem na. Kaya ang gipanungdan niya na ang gilansang sa cross. Kaya matod pa ni San Pablo, naku ila ang gimaya pangalain. Gawa sa cross ni Kristo. Bot pasabot nga, kining all the things of the world alluring us to be dragged to sin na yung mga mahadlaon niya makapadani nga tintal sa kalibutan niya itong kabalibara na atong gialihan. We cruise ourselves pinagi sa kamatuoran. Mo nang symbol of the cross is our self-denial nga itong pagdumili sa kaugalingon. Ikaduha, ang labing importante nga simbolohan sa cross mo, ang atong Ginoong Kristo. Kaya lang nangawala ang cross binuang, pero alang ka natong ginaluwas ang cross gahom sa Dios. Kaya si Kristo maong gahom ug kaalam sa Dios. Klaro kayong interconnection. The cross nga mo ang gingon ni San Pablo gahom sa Dios, niya si Kristo gahom sa Dios. 1 Corinto 1:18 1:24. So, muna nga natog emblematic presentation ang cross nga atong pagtan-aw kahoy man na nga dunay pinabuos, dunay pinababag, pero that represents Christ's. Sa Biblia dunay rock, the rock of ages. Come and we shall bow ourselves to the rock and we shall praise the rock of our salvation. Mabasa din na Salmos 95:1-2 nga ningon si Salmista David, dali kamo manganhi kita aron natong yukbuan ang bato o katong daygon ang bato na kadako ng idolatriya o bato ginag literal sa Salmo 62, God Yahweh is our rock of defense and salvation. Si Yahweh ang Dios may atong bato nga panalipod. So kana dayong batong gisgutan dili na literal nga batong pangpang na diyang ingong mga dili mo nato. So wali ko na to, that is the somewhat emblematic ang cross o ang rock. Pero ang naong ni Kristo hulma sa tuo kapanyo ni Veronica mo nang ganang nato na kining hulad sa dagway ni Kristo.
Hulad sa dagway ni Kristo, doon na natay tamdanan nga doon na gid ay silbi retrato ni Kristo katong panyo ni Veronica nga gipahaom sa naong Hesus nga nagkabulingit sa dugo sa maduglapok ni Hulma. Unya it is somewhat proven by the apostolic tradition nga there was that panyo ni Veronica. Ang uban nagduda niya na tinutumo pero di na tinutumo. O kadtong Holy Shroud. Nga human mabanhaw si Jesus sa kasalangit tagbilin niya tong gumon o panapton nga giputos siyang lawas. Niya very strangely or miraculously ang iyang naong nahulat sa niya tong maong panapton. So mo ng mga hulagway nga mahimo na tong tunay gipatakaran nga kanang naong gyud pero na ni San Pedro Calungsod wa mo kitay wa pa may mga retrato niya to wa pa mabugna ang mga kamera. So emblematic na ang iyang naong atong makita. Dili na mo yung picture niya siya pang buhi nga pagkamao tungod kay lagi mayngon atong pagkasulti wa pa man mainbinto ang kamera niya to. So muna nga nabatay mabasa sa Biblia niya na mingon ang Dios Moises kini nga kung balay o templo kinahanglan dunay dayan-dayan paghimo og larawang linilok sa dagway kerubin o anghel himo agyon sa malong bato ang bulawan. Ibutang na masikakilid sa altar kaya ko na adiha. Huwag akong ibutang akong presensya sa larawan sa kerubin. O magampo mo magatubang mo ning altar, di na akong presensya. Ito katiksto na sa Biblia. Exodus 25:18-22 o 1 Chronicas 13:6 o naasad sa 2 Hari 18:22. When you pray, face the altar. I put my presence there. Akong ibutang akong presensya diha. 2 Hari 18:14 magatubang mo altar sa inyong pagampo. So, mo na nga, maghimo pag milagro ang Diyos pinagig larawan. Makahimo ba siya? Makahimo. Kamatay niya itong bitin nga malang mo paak sa mga tao. Si Moises niluhod ni Syagit sa pagampo. Ginoo! Hundreds of people died every day because of this snake, poisonous snake. Ginobingon pagsalsal, mga buronsi, tunawa na, o himuang larawan sa bitin nga mamaak ninyo sa buhing bitin, o kanang larawan ipalikos o kahoy. O katong tanan nga hipahitan nga magtinga na sa kamatayon, musudong ning larawan sa bitin nga tumbaga. They are looking at the image, but it is my power behind there. Ang ihatag ko kaninyo mo ang simbolong makaluwas. Nga akong pulong o gahom na adiha. Manang mabasa sa kaalam, katulo 12, ngunya 6 ug 16. So, ang Ginoo nagpahibaw, nga kadtong mutanaw, o mo'y nitabo, kadtong mutanaw nga nagtinga na kahipaytan niya itong mala nga bitin, maluwas kamatayon. O na yung Ginoo, ayaw katiman nga kining ayaw palabya, ibutang siya yung nahuna nga, it was my power. The word power behind this symbol, salvific symbol, nga makaluwas nga simbolo. Muna nga itong tubag sa pangutanang ang Ginoo maghatag sa himaya, dili sa Dios, kundi larawan ngayong ipahimo. Naman na sa Isaias 40:28, dili ako maghatag himaya sa mga larawan. Usang larawan na ang mga Dios. Pero maghatag siya himaya o pasidungog sa larawan niyang ipahimo aron pagpahibaw nga ang Dios. Buot sad, nga diya siyang templo, doon na ilhanan. Sud kag dako kay budiga, hibaw ani yung budiga tungod sa mga sinakong kopras o bugas. Sud ka og restaurant, kita nimo mga ilhanan nga restaurant na daghang nangaon hospital, na nurses ug doktor ug mga pasyente. Sud kag simbahan na altar, may mga larawan sa mga balaan, na krus nga simbolo sa Kristiyanidad. So God designs that there must be a sensible sign of His temple ng holy images. Muna atong tubag sa pangutana ni Brad Edwin, ya balikon ako nga atong tubag doon ay larawan nga emblematic. Doon ay larawan nga hulad dagway sa gilarawana.